Diya kami karon sa Seawall, guys. Diya namin nakita na anod na si Rina. Si Rinang Piki. Like one, guys, unknown species. Anong species? Unknown. Butanding ni siya na kuan, anak sa butanding. Unfertilized whale. Ano yung pangalan? Unfertilized whale. Oh, sa guys, oh. Oh. May gitawag, guys, nga kuan ka ng human and whale hybrid. Oh. Ubas na siya, guys, mananay kaliskis. Oh, tanaw na siya, guys. May mo na siya si Rino. Ay, si Rina. Lumigay sige dabay. Di barog nag si Rina, guys. Atong kuha og asa ni siya padulong, guys. Si Rina. Nilangoy na, guys. Di pauli na siya. Di pauli na siya sa konsolasyon. Bye-bye. Babay ko. Di ka mangkamang lang na siya. Ikaw siya di na makatawag sa kamot tuloy na po. Si Rina. Ako ang... Oh, isang si Rina. Ubog gamo. Isa ko na siya si Rina. Nandiyan ka? Ako isang si Rina. Isa, isa. Si Rina ko. Igo ko na sila kuan, guys, dagat. Sa Jupala, size pa sa kanan ni buntag. Hi guys, medyo buntag, guys. Dami dali, guys, yung mga ligo mi kuan dagat. Alas 6 pa sa buntag mapay pagtunga sa karanay adlaw. Boss Gian, og maligo ba ni si Ja? Sige. Bata. Ano na bang katinaw ang kuan, guys, dagat, guys. Bata nakalikod dagat. Laki di mo kamamulang. Malangoy na. Di mo ta kumaligo oy, ngumot ko diri sa mo ka. Di ba magudo sa ingon? Di mo ta kumaligo. Di mo tugnaw, arang init man tong dagat. At mo na doon mo ato mo sa layo parang tanga. Sa lagi Ay ikaw ta. magdala. Victor. Di na tusob na ko. Ay palalom. Hi guys. Madyong buntag. Pati na ko ba? Tugnawa ma. Lain Nindot na liguan diri sa kay nanay buhangin. Madyong buntag ninyo, guys. Wa na, nabasa na. Ano cellphone ako ma? Saan may magpalutaw pa? Saan magpalutaw? Giyan ay. Halika, tuloy ka ko. Ayaw. Di ko. Ay, nadiri kay green na. Hala. Palihog na na pa. Ay palalom diri magpamlangoy. Oh, some town na oy. Laway. Laway ma. Ay, di ay. Ay, bako. Ano mo ka? Ay, oh, ba. Abay. Mama, oy, pakamat yun mantag sa'yo. Ay, oh, mama. Tabangay mo sa pa. Dito dapit be, oh, dito dapit be. Be dito dapit ba kay mabo dito dapit oh. Pudol mo diri na. Dito dapit na. Kainom. Ma, magud kay mamira. Asawa. Dagang kay nangaligo sa. Ito pa oh. Uy, klaro nito. Sayo pa kayo. Alam ma, lawig ma. Lami din maligog buntag sa kay ag dagat kay init. Unsa man nimo, wa man ni sa akong plano. Wa sa akong plano man. Ang ligo man kagapil. Mira gud. Sa di jud tugnaw kay ag dagat kay init. Tugnawan ra ko pa. Namay Ang petritis. Vitamin. Sige, kuskusin nimong tudi arong mawanay mo ang arthritis. Tugnaw mo. Lami ag kon dito guys, obyo guys. Sige. Munta man ni pag itugnaw mo. Ay, diri man. Lami ang maligo guys, singaron kay kuan na binahag ka na tugnaw ba unya init di ay ag dagat. Di ko na siya maligo pero naligo oh. Dira man gud ko salad. Natakda na pinangaligo dito guys oh. Ah. Tinaw ka jog kuan dagat. Tugnaw. Tugnaw ko na sa bigit tugnaw kandingon. Lam di magligo-ligo ka nang ingaron buntag sa jupa kay Nindot. Ay way ko. way tugnaw. Tugnaw gani. Init ag kuan ba? Tubig. Ah, sige, kumbate mo. Tudloy kog langoy gi. Kaya si Papa ra. Hindi lagi ka monlod. Mon, ang ako lagi kay monlod. Ha? Proud na proud sa ko galing no. Hubo pag na. Di lang ipakita kayo kuha naman. Ano itago sa tubig. Ako sa mo ka. Relax. Ano nang babad-babad siya. Di ka mulutaw pa. Lami ang magkuan ba? Babad-babad sa dapat tuliog eh. tubig oh. Gibabad na oh. Maun Lami man di ay. Hala shark. Magligo-ligo inganing buntag sa jukay. Lama shark. Sure. Hi guys, madyong adlaw ninyo guys, maligo ta. Hindi kay kumbate gi. Lami man di mga kadabuntag anita dani no. Di siya maligo kuno, di ko maligo eh. Munguhan ta tagtujum pa. Munguhan tagtujum. Ayo sabuha ko na sa tuyom. Patunog ka layo. Ikaw rin jud kang ka garaon. Kay Imo mang kwit-kwit nagang tela, nakaingan kag maglo ko. Adyo ko haglok ka. Tumbi. Kay di ko maaglok. Panikap di hag isda pa kay basig makadakap di kag isda. Bata. Yo ang panganti. Kunog isda. Makadakap pag isda bakit nang buhion dito sa kuan ni Gian ni Jang. Napakidalang pukot. Kay namdam ko yung nagkuan guys ba pista. Isda. Diyan nagamagpista na idaha mga salin-salin. Dadus dagat mga ligo may magpakjo may kuan di karga. Di man rin ang dagat. Naminggit. Tuway dagat. Loy laman ming mga ladyo sa dagat kay matog dagat. Singgitan wa kuno may dagat. Bye bye. Di mo kumairo ko eh. Sa ganaon okay palas man gud sa puti di malubog. Ha? Di malubog. Di bitaw malubog no. Puti man nagbas. Na guys, arang kalimpyo ag kuan. Arang kalimpyo ag Limpyo ko no, init ah, parang tubig. Arang katinaw. dagat. Ito ni sakit akong tuod manaw. Lamin tag pagka nang mubo arang dagat kay magsindan ko tag paginahas ba no. Muna, di ko maligo ko kapoy-kapoy naman ka. Ano sa managi? Humul-humul ka. Ligo sa dagat nga pinakalit guys. Mapagani pag mata, tara ligo tag dagat. Di diretso, murag mga pangangu-angu, buntag sa jupak. Kabuag sa kay ligo Kailangan ko sa dagat. May isa ka bata ga, imagine eh. Ha? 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 Nagkadaghan ng ligo dito. Pwede din maglakaw na di ka mo urong isa, maglakaw ka din mo urong ko gyud. Oh, maramo. Practice maglakaw na di mo urong. Nakuan guys, adlaw. Ano pa? Hapit na mo tunga. Hapit na. Hapit na mo burn out sa balay. Wala na eh. Dalan tong styrofoam. Nay, tawag. Yan. Pambuyan na itong mga ga. Hey guys, nanawag si nanay si tatay. Kaya si Raul. Paparehan na to. Gimingaw na dyan kog maadyo nila guys dito sa bahay. Ni tatay ni nanay, nawag sa si nanay. Sadyo ko namin nadaris kuhan dagat. Sakto pa niligo-ligo ni nga ni kawa pa init no. Wa man ni sa plano. Wa sa plano na nga pangaligo guys. Kalit-kalit ra. Gimingaw og pangaligog dagat kay dugay na pud wa nakaligo. Unsa nang nasimtilan? Sa Manila, way dagat. Unsa nastilan? Sa Manila, way Unsa dagat. na? Mangitag dagat. Diri ni dagat, di maligo. Unsa na? Unsa lagi na? Pa, diri oh. Lingaw ka jug baby guys, lagi patinab-tinab nila sa kananay bus. Hi guys, welcome to my vlog. Di kami karon sa Nami dari sa kuan guys. Sa Tawi-Tawi, sa dagat guys, sarang katinaw. Kita nimo ang kananay bus sa ilawom na puti. Tinaw ka jud si Ja. Diyan ay namangka dito to ah. Bulawan kita ko bulawan. Bulawan. Kita ko nung bulawan guys. Swerte ra pud nimo mligo ra kag dagat, kita kag bulawan. May pagidanat minggu pa biya. Ay, pangit unta bi. Mas pagidana tutos pangit no. Pangit. Hulog niyo Atong ba? paliguon. Unsa na panalagi mo rag kuan ka na? Kita nagbangka. Mo lagi gas. Oo, oh, kaso daw tayo, oh. Bira. Bira. Di maibot. Di maibot man. Nga nagkapuno din na matangtang. Bulawan sa usa ka awit. Na di background music. Dan kuan ba pa? Dun, dun, turut, turut, tururun. Sige, nagkabot nyo. Buktot magtawag. Dapat pa ka diage. Nagkanam na ba dyan kalaom? Manita do bulot. Huwag mo kagadala silpit. Magdala og silpitik. Silpitik. Silpitik si muang kunot. Ah, lagi kag lugod ko. So, nanguha siya nagdal nanguha siya lugod guys. Eh. Ah, tangtang dulo. Kuan kisa siyang abs mo. Ambol. Habs kulo. Ihiyak na lang siya kay malas man. Paano sa ay utong sa kamay kay malas. Ibang na. Kaliot na kautot. Sabi mo, puntag sa Japan gani. Oy, naunsa man ni. Abstick. Humu-humu sa ta guys. Di pa tamad to. Picture ko na nandya pa to ah. Lamig view. Kay pang Facebook ba? Pang post sa Facebook. Sa mote. Gawin hinabang lang. Sa bum- Kan persudan. Nami kanon sa mote. Bahaw persudan. Ete. Ligo tagoy baon. Ay, si Bin Libin na. Ligo din ning ko na kon ra man eh. Mo ni. Kuan Ang ligong pina ba? Exercise. Ligong pina kurat-kurat Di kuan mulubog kadag baon. Di lagi, ah. Itam dig pagkaon jawa nagbaon. Alam mo ko na ni puso. Puso din barbecue. No ang pinamaligya. Sunod inag mga ligo ta magdana tagbaon, ligo-ligo laman tagoy dang baon. Malig, kung magdala mo baon dugay kay mo mahuman ka nang ligo ra ni nani ba pangkuan lang ba. Kawa sa mga Lami man tong nay Mga kankaon ba. ipon. Sana nimo nang buhok no imo man ang gibarabira nang ang buhok. May pinamalitan sa babida hinanag di sa bata. Ito na ni. Oh, din ato ta dito. Ay tanga. Naman natin sa babida Atay. dako. Naitay salbabidon dako ako na una. Ay sus mga over. At itong dalhon. Si mama na mama ni matong ibdala dito dato lang biyaan. Ate mo sa law tas biyaan ba. Kuy ka be. Unsa man? Sakay ka Masakto ng ni. salbabida tas ako kam amo Sakto ni. kam biyaan. Nga na Kani mo. ma, sakto ba ni? Ginsa na nimo nang buhok kay mo na Sakto pa na. naglubid-lubid. Sakto na. Mo na nagtrip na pud ka ha. Unjay nagabot sa bay di na ni masudlay ning ang buhok kay ning kaging na. Mo na nagilubid-lubid. Nguli nagbata guys. Tong ilahang giumuhumo ning kaon ra bagbas. Kaon yun. Wa. Timplad wa tubig pud na dagat di bantaji. butag gamin balas. Exercise. Mo di ay nanghagad sa ligog dagat kay Abog sakit di jang tuhod. Abog kayo ilang dagat Alam na. makatching. Dipiti ra magkalito naglingkod ko ba. Mo de mo pag ni pagmata tarantan ni siya kay maligog dagat di sakitan na di jang tuhod. Ilang dagat Mo di ay nagkamabaw na bitag tubig pa dong na siguro ni mahunas. Na? Diyan manguli na ta. Namo manguli. Susayaw na, susayaw na. Ni na mo manguli. Kasi ganan mo ani na mo dani po jud. Mao di ay nanghagad siya ligog dagat, sakit tag tuhod. Aris ako dari guys kasi ning ibili ning kuan cellphone kay wa ko naka tarong og kanang saw-saw. Kay kabot man na ha magpunta nagang cellphone, wa man mi nakadaog katong nay tungtunganan og kuan ba cellphone, nilimtan magdaag. Diya kami karon sa Seoul guys na nakita na anod na si Rina. Si Rinang Piki. Like one guys, unknown species. Ano anon pieces ni anon pieces. Unknown. Butanding ni siya na kuan, anak sa butanding. Unfertilized whale. Ano yung pangalan? Unfertilized whale. Oh, sa guys oh. Oh. May gitawag guys nga kuan ka ng human and whale hybrid. Oh. Ubas una siya guys, mananay kaliskis. Oh, tanaw siya guys. May mo na siya si Rino. Ay, si Rina. Lumigay sige dabay. Ah, ni barog nag si Rina guys. Atong kuha og asa ni siya padulong guys. Si Rina. Nilangoy na guys. Di pauli na siya. Di pauli na siya sa konsolasyon. Bye-bye. Babay ko. Di ka mangkamang ralang na siya. Gabot siya din na makatawag sa kamot tuloy na po. Si Rina, ako ang Oh, isang si Rina. Bubog gampo. Oh, Isa ko na siya si Rina. Nandiyan ka? Ako isang si Rina. Isa, isa. Si Rina ko. Day tara day kay aron makaligo pa ta kay mong tara ba day? Haligi picture tagi. Picture. Video di ay. Hey guys, namuli nami guys kay kutas na. Wa man midang bawon kay kalit-kalit pa naman ang mga ang pangaligo. Kuan ba kana sana? Musang. Nunsa ka? Nunsa ka na siya? Manguli nami guys. Ang gawas magbuog. Nunsa ka toy? Tarong daw.